Tuma na boss oy. Ay sige yaw. Boss, dili ta mag-picnic? Diri ta mag-picnic rong adlaw. Ha? Wala sa mo. Dili, wala man nagipag... Kasabot ba mo nga ang pagkaon nato i-order padulungay pa. Ito ang hapin down na saging ko'y pagkaon. Pati hapin ba? Pati hapin i-order. Down na saging ang picnic. Mo ganing padulungay pa ang reklamo. Grabe na. Korea lagi tag... Pula lagi kita boss. Hala. Indot dire kay karon Hangin kayo dili no? Oh? mo gini akong gipili. Hangin kayo. Ang hinaw ba? Hangin kayo dili boss ba? Paminaw. Eh, kan... Attention ba? Attention. Maminaw lang ko. Hawa dia. Ay karon. Morning. Dong. Paminaw ba? Ano mong ka-istorya ba? Paminaw mo. Bumula gid. Maminaw na ganit mi. Ayo sig lihok-lihok ba? Ang kinahanglan ang inyong attraction nara sa kuha. Dili kay mag ana-ana mo, mag ana-ana. Sige, sige. Hindi sa magina boss. Muna ang lugar na akong napili para sa utang tulo. Ang pagkaon na to, ug ang katong lamisa ug ang hapin, padulungay pa kay gi-order. Kasabot man tingali mo gi-order, di ba? Since nga hago kay kog hapon tungod kay nako sa opisina nako gahapon, daghang kay kog gipilapan. Luto sa koron. Ikaw dong pagbantay sa dihaon sa kuan kay basig moabot ang order, walay mo dawat. Luto koron. Ako na pud boss. Luto ko. Eh, Boss, katol man dia boss. nay hapin. Katol. Unya moabot. Katol dia ba? Pagbantay dito, pagbantay. Pagbantay dito. Ron, luto ko be. Bagong ulo ni mo ron. Ay. Tanga! Huwag pa kayo nag-iingag asa dapitang sakit. Sige, sige boss, sige boss, sige boss. Dire dapitang sakit oh. Dire. Tulo na sila kabok, nagporma nag-triangle. Dire. Oh, tulo kabok. Agay! Asa man dapit boss? Inga ka dire, tulo. Dire mas mabaw. Mabaw ba, mabaw. Dire. Oh, diha. Kamuta ba, kamuta. Kamuta ko. Gini. Oh, sige, tara ka. Ay, agay. Awas sa may. Asa man dapit? Patasan mo ka ba? Asa man dai boss? Ay, sa ko dire ron. Saan boss? Ay, ang mga ginot ba? Sige boss, sorry kay boss. Tay lang ka ron. Sa dire ha. Oh, diha. Kus na ba? Ano ra boss, gabukol-bukol may panuhot tingali ni boss. Mana. Sa kini. Oh. Unsa may pamati nimo boss? Kaya po pagkaong gutom na kaya eh. Boss, wa pa yun boss. Bisa? Wala pang pagkaon, gutom na ba? Atangi ba ay pagtinanga? Wala pa gani dire oh. Tanga ni kay kagawa na basid nakalabay na na. Wala pa man. Kasigahan ang mata nimo. Ito oy. Ada be. Ada. Ulat sa boss, dewasan ko ni. Hawa. Hare. Ikaw bantay dito. Ay ko dire, bong. Oy daw. Ikaw na hilot ni bossing dito, ako na bantay dire. Ha? Ikaw na hilot dito, anong bossing? Ako na bantay dire. Basta pagtanga daw nimo eh. Pabantayan kang pagkaon, ikang bantay. Kuna dito. Dali mo na. Tinulakay pa din mo. Ayos pagkaon, oy. Terus ni, dito maulan ako ni. Dire ka. Dire na unsa may hiloton dai boss? Dire ka ba? Unsa hiloton ba? Dire. Nga. Iluta na pita sa kong totoy. Ha? Sa chest na ko, sa chest. Dire na pita ko. Dara. Dire? Hiloton boss. Dara ako. Dire? Ano mo kuan? Lagi panuhot boss. Anong gikumot man nimo na akong totoy? Wala. Hilot ka. Dire naman ko nagkuan oh. Bayot man tingali ka? Bayot ka? Sa pagbayot nga ginapahilot na rin mo nito. Katawa mo ka boss, giganahan ka? Sige. Giganahan, nindot boss. Panuot so dako kayo. Takit boss. Ano na kita? Dito na panuot yun ni boss. Murag dire na dire.
Di ko, ayun na nang ilok ni mo, boss. Tanawa daw akong matabi, huwag nabay bunog. Isa, okay nang tutoy? Tanawa akong mataba. Ang tutoy ba okay na ba? Dire dapit ako, kay murag na bunog. Dire dapit ah. Katawa man ka, boss. Sige, sige. Ay, katawa ka. Pagkayo, ano yung kung katawa ka. Nay bunog wala. Puti man tanan akong makita, boss. Wala. Ugat nga kuan man yun. Naglambod ang ugat. Katawa man ka, boss. Kasi, Sige. malipayan lagi karon, boss. Ganiya, si Ronron nagilot ni mo. Kuan gay ka. Ano dire dapit ba sa kan? Ah. Usa nakita nimo? Dako kayo. Usa man na? Muta. Wah. Okay naman. Okay ra. Okay na, boss. Sa pa ipahilot ni mo lain, boss. Tanawa daw ang kuan. Kining ang center sa akong ilong wa dire dapit ah. Ha? Tanawa kay basig nabunog ni gahapon ba. Napandol man gud gahapon niya naumod basig na igo ang dire oh. Kugmo may naa, boss. Ha? Kugmo. Ali ba tanawa bunog? Ako, boss, be. Sakit kaya kung kuan ba? Na usak ba? Ha? Tung na oh. Ilan ta ko, boss ba? Sakit kaya nahugaw na kay ko, boss. Oh. Lain ang paminaw. Ha? Iyo kong gilot. Bro, Osman. Siyempre, na Osman. Wala man lang yung pagkaon, boss. Gutom na kaiba. Unsa man yung kalaki niyo mo, boss nga. Pagulat sa ba kay padulong na to. Yang kagkuan na nakadugayan ba? Sa kong kan, oy, yun sa man ko niya paghilot, mura man ko niya gibalian. Ah, kita oy, di naman ni ma. Ah, sama ka. Ali sa dire. Ali sa dire ha. Ano yung problema Ay, niyo, ay. boss? Dire ka slow. Ha? Dire ka slow. Unsa naman, pod? Hilot akong dire. Kita. Kaya wa na tarong ni ganang rondo no gilot. Yes. Sige. Mata dia ba? Mata ba? Tagay. Abi man ako. Hilot ako ba? Hilot ako na. Ano? Dire? Oh. Agay! Tarungan ka ba? Tarungan. Ano yung gusto? Ay! Tarungan, tarungan. Tarungan! Tarungan. Ayaw na dia, pakipasang kilo ka. Doon, pumo ron. Tarungan ba? Tarungan. Boss, Usa? makita ni Agi tong i-order na itong pagkaon jud. Usa wala. Kuha ni Agi ba? Nang i-order na to. Nag-order itong tarong dito. Naana. Hatid to. Usa wala. Wala gina dito, boss. Bakit wala ni mo dyan? At nga dito. At nga dito pagdali. Grabe si Tia, boss. Pagdali. Sige. Dali, ma'am. Lagi ko ni mo hiluto na isa. Wala. So, what's up mga katang na? So, mag-shoutout na meron sa mga nagpa-shoutout. Dere Percy, shoutout kay Joseph Elden Dumiles, Ramis Occidental, then Junjun Gibla, shoutout, then kay Charlie Ribadon Bistal, shoutout, then Jay Wata, shoutout, and shoutout daw si Celso Benitez sa iyong uyab, and shoutout kay Rosa Alnito, and kay Darex Elino, shout out, and siyempre kay Arvin Puera, shout out from Angasio, Zamboanga del Norte, shout out kay AG Vlog, kay John Pueras de la Serna, shout out kay Romeo Iraco, then kay Altay, mana ni Altay, usap lang, shout out usap kay Altea Josel Continidas. Then, Donha TV, pag-support sa lang YouTube channel. Then, siyempre, kay Bisayang Vlogger, shout out rin sa YouTube channel niya, pag-support. Shout out kay Kristan Dulce. Then, shout out rin kay Estrella Orel. Then, okay, kanalang kung ma-shout out, meron, mag-shout out. Wakay shoutout. Ako na ako shoutout ako si Kwam, si Toledo, shoutout ni Maria.
Barkada ko ng shoutout. Tulido. Katong nasa kuan kaniya. Sininaan. Shoutout lang dahil kong kang Arlene. Dito? Gubala sa Ay, Morato di ay. Shoutout sa mga salamat. Morata. Ay, Morata di ay. Salamat sa pag-pick. Ikaw, Sa ko. ikaw, nga kay shout out. Sato ko kang King James, biyahe sa karon. Shout out kay O akong ate nga nisibat. Shout out sa mo. Okay, shout out din kay Kuya RJ sa Bandal Channel and Yox Oda from Japan. Shout out Jow and abang-abang lang ko diri kung kano sa kamuli. Sana nanay muli para na nami magamit nga iPhone. Sana ulit iPhone. Thank you. More power and God bless. Don't forget to like, comment, share and Subscribe. para Updated po sa mga videos. signing Off.